Nakitaan og dagkong liki sa yuta ang usa ka lugar sa barangay Lagumit, Malita, Davao Occidental nga giingong resulta sa sagunson nga ulan sa milabay nga semana. Ani ang report ni Argil Relator. Gilayong naglusad og geohazard assessment ang hiniusang pwersa sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Davao Occidental, MDRRMO Malita, DepEd Disaster Risk Reduction and Management, Municipal Engineering Office, BFP Malita ug mga opisyal sa konseho sa Barangay Lagumit sa lugar kung asa dunay nakitang dagkong liki sa yuta. Resulta matud pa ang maong tension cracks sa sagunsong ulan sa milabay nga semana. Nag-conduct may og field study na nag-measure sa mga cracks, nag-evaluate. Dadanto na mo kuan geologist from kuan na PDRRMO. Doon na matud pa usa ka eskwelahan ang apektado tungod ana aduol sa lugar kung asa nakita ang liki sa yuta. Busa, gisuspende una ang klase sa maong eskwelahan. Gipapahawa na sab ang mga nagpuyo sa usa ka balay nga pinakaduol sa dunay liki sa yuta. Nagparayo ng assessment sa geologist aron makahatag og datos kung unsa kalapad ang lugar nga dunay liki sa yuta ug unsa kini kalalom. Na siguro sa mga 6 feet na ang na bitak na. Medyo ako na yun kung kay masulod naman doon ang tao. So sila nga ingon ang geologist nga delikado gid ato sa portuan kanang additional rain pa ba. O galing dunay ulan, magpatuman gilayon og forced evacuation sa mga komunidad sa maong barangay sumala sa PDRRMO. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.